Padayong gisubay karon sa Waterfront Police Station ang motibo sa pagpusil patay sa usa ka 26 anyos nga sakop sa Crips Gang nga usa ka call center worker. Giila ang biktima nga si John Dave Mindula Istutun, 26 anyos, ang gipusil sa Albiula Street, Villa Gonzalo 2, Barangay Tihiro, Dakbayan sa Sugbo, Miyerkules sa hapon, Nobyembre 27, 2024. Sa nahipos nga inisyal nga investigasyon sa kapulisan, duha ka lalaking responsable sa krimen nga nagsakay og Mio Sol nga motorsiklo kalit mibutho ang riding in tandem sa nahimutangan sa biktima samtang naglingkod daplin sa karsada. Base sa paghulagway sa nakakita, ang backrider nagsulob og itom nga sweatshirt, itom nga karsunes, puti nga helmet og nagsulob og blue nga mask ug maoy gitumbok nga nipusil sa biktima makatulok kahigayon. Matud pa nga didto paingon sa Dan MJ Cuenco Avenue ang duha ka mamumuno human sa pagpamusil. Daling mihimo og hot pursuit operation ang Waterfront Police Station gipanguluhan ni Police Major John Lindbert Castigador Yango uban ni Police Lieutenant Norvin M. Nusida, ang Deputy Chief Police Staff Sergeant Epifanio Comidido Jr. ang investigador sa insidente. Police Staff Sergeant Ryan Frisilda, Patrolman Robert Chen Avillanusa, ug uban pang mga personnel sa DEO ug tracker. Daling nadala sa tambalanan ang biktima, apan patay na nga midangat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.